tayo ng ML, subukan natin. Ayan, gamit na to si Grill lang ang gamit natin. Ayan, subukan natin, walang atrasan to. Bahala na nig, ano na to, anong mangyari dito. Kasama ko ngayon si Mia. Ayan si Mia, kasama ko ngayon. Oy. Sige, tirahin mo yan. Oh, try naman. Kita naman ka. Uy, atrasan. Ano ngayon? Ikaw, musuko ka. Tabang mong luha. Dagan sa, ayaw kol. Dagan. Right, ikaw ha. Nasa naman raw, ha? Sige, gawas. Ay, magpagtago sa palas ng mama. Ayan na. Tago. Ayan, naka-first blood kami ng first blood karon. Balik. Uy, ikaw ha. Hapit na. Asa naman mo. Dire, gasmag. Oh, anong nangyari sa'yo? Anong nangyari? Subway ka ha? Asa naman mo sige tago ha? Ayaw mo sige tago. Asa naman mo ron? No, so kay kamo ko. Duha kabukol. Dagan. Ang kulay na buhi na ko. Ayan, score na to. 5-5. We are the shield of the people. Tingnan natin. Tanaw na to. Pupunta ka. Score na to. Mga kawasak. 6-5. Request back up. Backup ito ninyo. Kaya di ko lang ako kaya nih. Nasa naman ko. Niutong si Grill. Man never hides in the bush. Ayan, sulong A na kita. true hero has come to help. Sulong. Oy. Dagan. Ay, nipos na nga akong amigo. Uy, padol. Dawon. Dire. Ikaw, ha. Asa mo ka? Dagan. Ika, mangatang ka. Oh, ano? Tara. Palabag tower si Angkol, palabag tower. Diri. Execute. Gubon na naman tower. Bungkag. Mas kilang ka. Asa makaroon. Uy, daganay. Ano? Daganay. Dire, isog ka. Uy, daganay. Ikaw. Asa mo kalaban? Asang kauban. Daganay. Asang kauban. Sige daw. Your team destroyed it. Unya, asa maka. Muragan ka. Ay, dagan. Dagan girl. Asa ka padung. Ha? Our turret has been destroyed. Ay, patay na ko.
nagkukulot, ay nagkukulot. Ikaw. Sige, sige. Matay ng Cobra, patin ko na. Pusin na. Puso na. Dagan sa atak. Atak na. Ayaw kol. Dagan. Is cute. Dagan sa Dirika. Di ko maragan mo. Asam mo. Ini pasok ko niyo. Dagan. Ayaw kol. Bindi ko ginabuhi gamay kol. Gamay ragod kol. Bindi ko ginabuhi kol. Oh, inya ni dagal kapat. Tagam kang mga kapat. Rikol. Dirika. Sige. Mudagan ka. Ini mo kurun taka. Tuh kami kemapsan. Kalawan mereka dai. Kalawan mereka kah? Ha? Kalawan mereka kah? Tilawan. Tabang mo dua. Tanaw natin yung kaiso. Dagan kol. Ay, ayaw. Balik. Sige daw. Dasmag. Sama ka. Dari. Ito mo asam moron. Asam karon. Asam mo. Asam mo. Pula tahan na. Nya. I do not back Anya. out. I Asal lead mo ron. with honor, as Sige. I am the vanguard of the Light's Order. Asam mo ha. Asam mo. Uy, daganay kol. Uy, daganay kol ha. Right out. Push. Ano? Meron. Ano?